Hi mga karon Bell! Happy Sunday! Happy Father's Day! Special gid para natong tanan ang atong mga amahan, di ba? Maong lutuan na kung papa og ginunan nga il. Gisagol na kong ubod og plangitan. Makagana gid di ba sa inunan? Daghan ang utana mo kaon di ka ana di ay kay ako may nagpalit gahapon. Mukaon kaayo kay naanad mo og labi na luto ni papa nya gisunod man ako ang iyang paagi sa pagluto. As in the best gid ang timpla para nako. Sa una tungos kaabunda dito sa seafood sa mua, tanang klase nga paagi sa pagluto-lutoon, inununan, sinugba, tinuwa, kilaw. Lami sa ginisugbaon, himuong sumsuman. Karong panahuna, nihit kaning supply diri sa mua mo nang tagsa na ko kakaon ani. Ang researchers pag 2022 kay na-track nila ang grupo sa eel sa middle of Atlantic Ocean, nga gitawag og Sargasso Sea. Ang ancient Egyptian kay believe sila nga ang eel produced by the sun warming the Nile. Lain-lain ang scientific name niya kung European or American. Moari sa American, ang American eel kay Angela rostrata. Yan naagi siya makuha nga benepisyo, niingon si Michael Joseph. Excellent source of vitamins A, D, and B12. Ubos din siya sa mercury levels. Source of omega-3. Og high in protein. Ako ang na-enjoy sa Father's Day karon kay lami akong sudan. Happy Father's Day ninyo. Happy lunch. Makinig ng Belgams.